walay trabaho nga sayon, halos tanan lisod, halos tanang trabaho kapoy, halos tanang trabaho makastress. Bago pa ba kang nanarbaho? O dugay nakaspagpanarbaho? Pero ang importante, dili ka magtinapulan. Kapoy man o dili, laban kung laban. Tagiswilduan man ka. Di ka magpatanga-tanga. Kaya ka nang gaswildo ni mo, naningkamot mo nagpangitag kwarta para maswilduan ka. Kinsa man intaway amo og employer nga swilduan ka nga gatanga-tanga ra ka diha, effortless ra ka, gadok-dok kag cellphone, mura kag anak sa tag-iya sa kompanya, wala gyoy mo sweldo sa imuha. Pareho na ko. Nagkasulay ko sa una og pangamo og kanang foreigner. Anya kini batan-on lagi ta. Wala pa tay hanaw sa pagpanarbaho. Wala pa nato gi-value ang pagpanarbaho. Di man pareho aning nangaraan na nga kabalo naman ni silag. Kapuyan sila. Onya, mag-unsa man na inyong kapoy. Na inyong mga balayrag, mga utang. Di man mo papahuwayon. Oh, paninglan man yun mo. Inigabot sa panahon. Inigabot sa Judith. Pabayron man yun mo. Maayog mingon na inyong mga utang nga pahuway sa day. Ako sa'y bahala diri. Katulog ra diha. Oy dili. Kanang imong utang mga balayrag mga obligasyon. Di ka pa katulogon. Munang kaning nangaraan na sa pagpanarbaho. Nanigulang nagpangitag kwarta. Magpahilot na lang. Mangbanyos na lagi pikasin. Bahala kang kapuya diha. Manarbaho ko dire. Bahala gakurog ko, gikumbulsyon, gihilantan. Galain akong ginahawa. Manarbaho ko kay na ako'y balayran. Kay kung dili ko mo trabaho, o saray akong padulngan. Kung di ko palayason, ingnon ko sa akong amo. What are you doing here? You are very lazy. Pack your things. Go home to the Philippines. Oh! Nakasulay magyo kog amo nga foreigner. Gitubag yun nako siya. Giingnan man ko niya. What you doing in man na house? Kakayamukat pod kay di man siya pure English. So what am I doing na in my house? I paid you full salary. You are not good worker. You always push the button your cell phone. You are not doing. You are not helping here. I'm not happy with you. Go to your room. Pack your things. Ni Olbo akong kaspa. Ako siyang giingnan. Oh! You want me to pack my things? Help me pack. If you want me to release immediately in your house, help me. Because it is your decision to out me in this house. If you want faster, help me pack. And I will pack also. We'll pack together. So that I can go home immediately right now. Nagtuod agway siya ganing mga Pinoy. Dili mo sokod og foreigner. Tablaw siya. Ingon din siya, why help you pack? Ingon ko nga, you told me outside your house immediately. Now pack my things. I have many things. How can I pack it? Help me pack it. You and I, we will pack together so that we can make it faster and I go home immediately. Onya kay lain na magsabot siya. Inaman po siya dito nga, why I pack you? Di ko buwang mandagway ka. Palayason ko nimo unya. Daghan kay kog mga butang diri. Karon ako nimo ura-ura nga palayason. Usa man ako ni piluon ako ning tibuok kwarto. Madahan ka ha, daghatag mga gamit. Masayon ba nag-impake diritso? So ko man siya nga, why I pack you? Nico, you need to help me. Because it's your decision to out me this house immediately. If you will not
pack me, help me packing these things, what will I do? I will exit tomorrow. You want me now? So, I will pack this. You will pack also this. Let's pack this together. Nawa mi nagkasinabot mga day. Pero nilayas ko. Ngita ko laing amo. Pero ang bottom line lang yun, wala ko'y ganahan nato nga amo basta magtinapulan ta. Ako nanigulang naman ko. Magpanarbaho. Maurag yun na tanang trabaho nga naa sa atua, paningkamutan nato, atong i-value, himuon nato og sagrado ang ato nga pagpanarbaho. Kay usago nang ibutang sa imong alimpatakan, kanang imong amo dihag, employer kinsa man na naningkamot gud pud nagpangitag kwarta para masweldoan ka. Nanara ang kinabuhi. Nanarbaho ka, nanarbaho pud siya. Maura nay akong ma-share kabahin sa atong topic karon nga wala gyoy amo nga malipay sa iyang mga trabahante nga wala pod naningkamot. Hiratag paningkamot. Total sila nakabenepisyo sa atong pagpanarbaho or pagpangamo. Kita pod nakabenepisyo pud ta kay gisweldoan ta. So both parties happy ra. Ngunang di ta magtinapulan. May panahon ang pagpahuway, inig-retire nato pohon. So karon mintras kaya pahala, kayod kalabaw. Unya pakiyod pud mo panalagsa ha. Para dili mamadaan manang tarungan inyong mga desisyon sa kinabuhi kay na laitan ko niya mga palawpian siya.